Mayong hapon kanatong tanan. Labi na sa atong mga magtutudlo, mayong hapon. Labi na sa mga igsoon, ang mga dusig at kardinal, sa mga kauban ng mga bishop, mayong hapon. Ibigay sa usa ka tawo nga si Bro Eugene. Bro, kumusta? Kini aniya ang video o akong video nga diin ipahatod namo ang among argumento nga diin nga among gisaksihan ang imong video batok dinhi kanamo wala gyud ni matubag nganuhan kaya ang argumento nga gihatag sa among magtutudlo nga imong tan-aw usab ug gihatagan nimo og nga tubag pero ang argumento gaingon sa among magtutudlo ni kinsa ang naghimo ni Pedro Santo Papa sa Katoliko, si Jesus ba o ang Katoliko? Mani ang argumento batok diha nga diin tubagon ninyo sa insakto. Kung si Jesus man ang naghimog Santo Papa ni Pedro, doon na ba'y kasulatan nga nagingon, ikaw Pedro, Santo Papa ka na sa Katoliko. So gidawat nimo ni argumento ha. O gipamatudan nimo sumala sa kasulatan. Sa ato pa gidawat nimo without reference. Sa ato pa mapamatudan dod sulod sa Biblia. Adisir nimo gitats ang pamatuod nimo gibasa una nimo ang ikaduhang nga sulat ni Pedro 2:1. Kay gipamatuod nimo nga dunay taliwala nato, dunay bakakon. Yatong basahon. Ingon dire, ikaduhang nga sulat ni Pedro Kapitulo 2, versikulo 1. Ingon sa kaniadto, may mga mini nga propeta, mutungha usab, diha kaninyo ang mga mini nga magtutudlo. Sa ato pa, way labot membro, magtutudlo ra. Way labot membro ha, magtutudlo may gibutan din eh. Magpayuhot sila mga bakak o makadaot nga pagtulunan. Isalikway nila ang agalon nga magluluwas kanila. Busag maabot ang kalaglagan sa mga anak sa Diyos. So, klaro. Karon gidawat nimo ni sa taliwala nato dunay bakakon. Karon ang argumento gidawat nimo dinhi sa Biblia. Imong gibasa ang Mateo 16, 18, 19 nga nagpamatuod nga matubag nimo ang argumento letra por letra nga mabasa nimo nga si Jesucristo nagpamatuod si Pedro Santo Papa sa Katoliko. Yatong klaron nabay mabasa letra por letra. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Simbahan sa ader nga tuani Biblia, Iglesia. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini, bisan gani kanang mga kamatayon di makabuntog. Pero tanaw nato karon sa inyong pundok, gat sapaw-sapaw ng sementeryohan. Unya, ang gitala pa yung maligyag lumon si Peter. Klaro kayo. Karon ingon dire ihatag ko ang mga yawe sa gingarihan sa langit. Asa to pa daghaning mga yawe ani. O imong idili sa yuta, idili usab dito sa langit. Sa ato pa ang dili itugot dinhi sa yuta, dili pud itugot sa langit. Pero ang gibawal rin sa kasulatan gitugot malagi ninyo. Dinhi sa yuta mabawal lang ta sa langit. Diba gisulti nga bawal ang gani ang mga sugan o mga magbuhat og bakak. Sa to pa dinhi na to makita kung kinsay bakakon nato. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. Karon asa naman tong giingon nga argumento nga nagpamatuod si Ginoong Jesucristo nga maghimo kag Pedro nga Santo Papa sa Katoliko. Wala gyud matubag. Kining pang-argumentuhan na pinding ni sa usa lang ka teksto nga imong gibasa nga pamatud-an nimo dinhi sa kasulatan. Pero gipugos nimo nga Santo Papa si Pedro with referensya na musugot ko na dawaton ako na Bible with referensya. Pero dawaton nimo sa Biblia dili matubag sa Biblia o dili po ang Diyos naghimo og Santo Papa ni Pedro kung dili kamo mga Katoliko. Pinaagi sa referensya. Dawaton ako na. Basta mo ni debate. Dawaton ako na. Bakit kining tubaga nga argumento nga batok din diha ninyo kana lang mahitungod ni Pedro nga Santo Papa diha sa Katoliko. Karon wala man ni matubag mitutlo ka og laing teksto nga pamatuod nga Santo Papa
natubag yun si Pedro nga nagdala og laing mga pundok. Karon ingong gikutlo ang matod sa kuan, di ba ingon ka nga tahuron, di ba ingon to sa Hebreo 13:17 nga imong gibasa. Tahuron ang inyong pangulo. Kisa mga pangulo gipasabot niya si Pedro gihapon ang iyang gipasabot. Pero sa iyang video akong nakita, igora nagampo, nanguros. Pero walay pagtahod ni Pedro. Dapat utaw ay mayong buntag na Pedro, San Pedro o Santo Papa. Ana unta, di ba ayun anang pagtahod. Bahala og nawala na sa dinis kalibutan ang pagtahod nagpabilin. Ningon ay mayong buntag sa atong Santo Papa di ana sa Roma. Og sa latong labaw nga Santo Papa si San Pedro. Mayong buntag ana unta. At ingon ana unta pagtahod pero karon wala man lagi. Ni wala man gyapon natubag, wa gyapon nagpamatuod nga diin sa Papa gyapon si Pedro. Bisan gani ang mga apostoles, ingon nimo 12 sila ang usa wala na kay naghikom. Karon sa mga 11 na lang sila karon si Pedro may napili nga Santo Papa sumala sa inyong referensya sa ato pa ang pulo. Kaya ingon dire tahoron ng pangulo dapat nagtahod unta di sila ni Pedro. Santo Papa, Pedro, kumusta? Ana unta to. Pero wala man nagsaksi ang iyang mga pulo ka mga apostoles. Sabot na si Apostol Pablo. Isa may labaw niyo ni Apostol Pablo, Eugene. Di ba ingon si Juan, Apostol Pablo sa Galacia 2:8? Di ba atong basahon? Akong basahon dire. Ingon sa dire kay tungod sa gahom sa Dios. Gahom na sa Dios kay ana. Ang gitod ang ingon dire tungod sa gahom sa Dios, dili gahom sa Katoliko. Sa ato pa, gihimo ako apostol sa mga dili Hudyo. Nga sama sa gihimo nga apostol nga si Pedro. O klaro kayo. Tungod sa gahom sa Dios gihimo akong apostol sa mga dili Hudyo. Manay ba gisulti ni Apostol Pablo. Karon gihimo pud siya nga sama pud ni Apostol Pedro. Sa ato pa asa naman to ingong tahoron unta si Apostol Pedro si San Pedro nga Santo Papa ninyo. Dapat unta si Pablo magtahod unta ni San Pedro. Dapat unta ingon siya nga ako gihimo ako Santo Papa sa Dios tungod sa iyang gahom. Sama po sa gibuhat niya gihimo pug Santo Papa si Pedro. So perting laywa kayo. Nisan kay si Apostol Pablo wa man gani po ginagtahod na sama sa inyo aga tahod mo. Pero ang tubag nagpabilin gyapon nga walay nagpakita nga diin nga natubag ninyo ang argumento kun dili daghan na lang mga teksto nga gikutlo ni Bro Eugene. Pero usa na ana si kananggingan lang gyapon kauban niya nga si Chong Smith. Usa na ni anak nga niingog kulto. Pero pag ako na siya gi-messenger dapat unta mag-live tang duha sa messenger face to face. Dili ko gusto ka nang kualam comment kay kitang duha magkumbate. Basta kining argumento nga diin nga pamatud-an nato ni kay mao man imong gikomentan dito kang Bro Eugene usa man ka vlogger. Ako kuan lang i-messenger ko kay di ko musibog nimo. Kay natoy usa mayabang kayo pero fake man kay account pero dili man pakita. Now di sa to pa na may mga minig gyapon na ninyo pero nagpamatuod Katoliko siya pero perting layo ara yung gamit man gani fake nga account. Dapat kung tinuod mo nga sinugo sa Dios ay paggamit og fake nga account pakita ninyong dagway. Kay wa may kahadlukan ninyo bisan si kinsa mo. Kay kanagod usa niya na mura mga scammer man guna. Kung scammer labaw pa ng fake sa tanang fake. Mangingilad ba? Na mo gamit ra ba og Biblia o nya labaw pa pud ay fake ang iyang account. Di ba mara to kay katubag kasulti ninyo. Basta ang argumento pending wala jud natubag. Debate ra ta sa post.